Tubig. Ay, tubig, gamay kayo. Mga 1 ka buwan na ni sige uwan-uwan, pero ang among sapa dre mingaw pa kayo, pay tubig. Bitaw, walay tubig. Ubas pa. Ubas pa yun. Sige nag-uwan-uwan, mga kuyat, pero ang among sapa dre pay tubig. Oh, walay jud tubig. Straight straight nagsig-uwan karong buwan na, pero ang among sapa dre kay wala pa gyud siya tubig. Ubas pa gyud. Nay uwan pero way tubig ang sapa. Uga kay among sapa. Uga jud kayo. Kini sa paa dre kusog na nagtubig dre, pero katong pag ting summer kay ubas ya. Naubas. Ubas tungod sa init ba. Init. Sa init. Karon ting uwan na, wa lang gyapon natubigig balik. Nagamay rin kayo. Oh, wa lang gyapon matubigig balik. Gamay rin kayo. Mao na ni resulta sa kanang siging pamutol og mga kahoy. Nga daot na ang mga tinugdan sa mga tubig. Na mga tubod sa tubig nga daot na kay kanang nagaan naman og kagamay ang kanang mga lasang ug ang mga kakahoyan diri sa amo mao na nga. Sa ni sa hinungdan siguro nga kanang murag gamay na kayo ang mga tubod sa tubig diri, mao ni nahubas na yung mga sapa Naubas mo. kay sige sa putol sa kahoy ba. Ah. Mao na ni resulta ron. Sultan, nagamay kang May tubig. gani napay kahoy diri sa mong kilid sa among sapa nga Ah, dako dako nga kayo. kabilin. Kay kung naay baha nga kusog, kusan sa kanang mo pugong sa tubig diri o kanang sa yuta para dili na sa bulog sa tubig ba. Bulog sa baha. Kanin dako kayo na kahoy kay kuan na kana na iyang gamot kay nga kuan man patakili dire kate-kate sa kuan. Oh, kining kahoy ya pwede na ning karaana. Karaan na kayo na. Karaan pa ni panahon pa ni sa among mga lolo nana ning kahoy ya. Usa ni siya sa kanang karaan nga kahoy nga nagpabilin salin sa bagyo nga nagpabilin ri kilid sa pa. O napabilin siya dire kay kanang mupud sa mayo para di siya makuan. Ah, iyang ipungan ang kilid sa sapa para di mabanlas kung nay dako kay nga baha. Tanawar ko ninyo kung unsa ni dako ning kahoy oh. Naray. Grabe ni siya dako ang kahoy da. Ana mi sig agi-agi katong manguha mig kurakol. Nya gianan sa na namo diha ko manguha mig laog kanang manguha mig laog sa mga pag Oo, usay. manguha mig pagkaon sa kanding og sa baka ba anha diha dapit ah. Gianan sa na namo diha. Dako kay ni siya nga kahoy, karaan na kay nga kahoy ba. Karaan na kayo pero wala pa gyapon sa nakuan. Oh, mas karaan pas ko ang naong. Karaan po dito mo naong nida. Ah, tanawar ko ninyo ang among sapa dire, tanawa wala pay Wala tubig. jud tubig, gamay ra kayo. Mga 1 ka buwan na ni sige uwan-uwan, pero ang among sapa dire mingaw pa kayo pay tubig. Bitaw, walay tubig. Ubas pa. Ubas pa yun. Dako biya ni siya sa paa, kusog biya nig tubig, pero nahubas lang siya tungod sa katong pag summer ba, pag ting-init. Pag-init. Oh niya, karon hantod karon wala pa gyud mobalik ang iyang tubig. Niuwan na, pero wala gyud nabalik ang tubig niya. Tanawa, gamay ra kayong tubig na dira. Ah, tungod siguro na sa kanang kuan kanang tungod siguro ni sa kanang Sa init. tungod po siguro ni bis kanang wala na kay kahoy ba. Oh. Ang mga kahoy man ko dire kanang nagsige nag kuan kanam nag kanang kagamay kay sige pamutol ba ang uban. Hala. I iligalaging gani niya. Mao na ni resulta ron ang mga tubod dire ug ang kanang mga tinugdan sa tubig nagkaanam nagkahinay. Ni Nya samutan pa sa ating init. Hala, gisamutan ba sa ting init awa na hubas. Samutan pa gyud sa ting init niya. Naara ba ko na yun ninyo anak samot. Hala. Hala, samot jud na. Pero malalian ra ni siya sa paa basta magsige na gyud siya sa gunso ng uwan mahamara ni siya. Mubalik ra ning tubig are. Nagbalik na na. Nagbalik siya de awa awang tubig na mo Kay kung mubalik na ning tubig diri sa paa mo ana na ni siya kanang mga ulang o kanang mga hito pantat. Manguha mi ni kajin among breedingon, among kulturon, among buhion to sumua maghimo mi kanang pispan nga gamay niya. Amo nang kulturon, among testingan og mabuhi ba siya, masilbi ba ba. Amo lang pangita. Amo lang laugan. Law gano mapalit og law. Oh, palit mig laog amo testingan kanang magkulture mig ulang o kanang kwan. Isda lang. Na dito balik sa mga classroom ay. Oh. Dagan kayo. Ya, kay wala pa may tubig, wala pa may makuhang ulang dra sa pa kay wa may tubig. Lisod sa gigday ulang diha nga wa man ay tubig. So paglangoy. Hala. Hala. Unsa paglangoy sa ulang, wa may tubig, mag-dive dive sa basan. Hala. Hala. Kaut. Basta nananay tubig, ah, nanay ginay ulang kay daghang ginig ulang ring sa paa basta nana siya tubig. Labi na kanang murag ng lumot oh. Nakakita di ka. Kita. Unya ko nagustuhan niyo mo mga video magyat. Please like Please share, and subscribe. Please subscribe sa among YouTube channel, Probinsyano Kaya. Thank you.